Usa ka babae ang girescue human misulod matod pa sa drainage canal sa General Santos City. Ani ang report ni Efren Mamak. Nagkatapok kini mga tao sa Bula, Lagaw Road sa General Santos City adlong Biyernes. Doon na daw bata sa sulod sa drainage canal sa mong lugar. Busa gipang subay kini sa otoridad. Sumala pa, usa ka tricycle driver daw nga milabay sa lugar ang nakakita nga dunay kamot nga nagagawa sa drainage canal. Ug dihang mihunong kini, usa daw ka tawo ang anaa sa ilawom sa kanal nga naghilak. Busa nangayo og tabang sa kapulisan ang tricycle driver. Nagtinabangay ang Barangay Bula LGU, BFP, lakip ng CDRRMO sa pagpangita sa giingong bata. Human sa pipila ka minuto, nasubay ra gayud kini sa otoridad. Sa video nga kuha sa Super Radio Jensen, makitang migamit og bara aron maablihan ang nakaharang nga sementado nga tabon sa drainage canal. Monitor si kaposisyon. Dihang naablihan, minaog ang duha ka personahe sa barangay aron kuhaon ang giingong bata. Apan dihang gialsa na kini, nasayrang dili kini bata, inay babae. Okay, dili bata no ang Gilayon kining gihatagan og breathing apparatus human naglisod kini sa pagginhawa. Gilapatan dayon kini og first aid sa rescue team o gidala sa ospital. Sumala sa CDRRMO, ang maong babae nag-edad og 23 anyos nga taga Cotabato Province base sa nakuha sa iyang ID. Sa ilang pagsubay, naligo pa kuno ang babae sa dagat dayon misulod sa bukana sa drainage canal. Matod sa CDRRMO, saysay daw sa babae, mikamang kini sa sulod sa kanal kay nangita daw kini og makaon. Gani ana matud pa sa 300 metros ang gilayon sa gikamang sa babae gikan sa iyang nasudlang bukana padulong sa kanal nga duol na sa dagat. Padayong ginaatiman sa barangay social worker sa barangay Bula ang babae nga anana sa luwas na kahimtang ug walay noon kini nasamdan. Ginasulayan pa sa GMA Regional TV1 Mindanao nga makuhaan og pahayag ang babae. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.